Hello mga kasuroy, masuroy-suroy naman taliwat Masuroy naman ang inyong suroy master Papa Eds. So sa subong suroy episode, doari kita subong bistaon naman nato liwat ang Igbulawan Farm diri sa San Joaquin, Iloilo. Pero, anak kita masulod guys, maragi kita na sa entrance kamay balayaran niya 200 pesos per head. Pero guys, consumable naman siya guys. So ang 50 nga environmental fee, kag 50 nga para sa entrance fee. So na ito pinanser guys, so siya na mabayad. So guys, so mas lagta. So bago, wali ilang lagyan sa buong guys, so muna ni sa buong bago nga lagyan, pasaka dito sa may bukid may papinta-pinta pa Okay. Tula ka medyo mataas-taas ni guys ha, kaya ito pakadto yun sa bukid. So dito kitang pinakanami na view dito sa may bukid. So pakadto ta guys let's go, tara Birahan ta na ni Suroy guys, samtang bakod pang tuod tayo. Tanawab lang ato na pagkatuan ng mga matagas nga lugar tipuga ko mga hina-hina ng tuod mo guys, sigurado maloko ka kitira sa kilid So ang mamba ko niya guys kanami kaya sa lugar kadamo sa mga tanaw kag mga kahoy nga talagko kag mabugnaw ini sa mainit nga panahon subong. So kung ako sa inyo mag-weekend masyar ka mo diyo. Kadto mo di guys sigurado ma-enjoy mo kiti ang place Open pa nature lover ka guys. Kung kita mo man na ma-appreciate mo kita dahil sa lugar guys. So dito to naman sa may ilang araw. Mga kubo-kubo nila guys So ano ka ta? Libuton na guys kito. Tamo di ka na bago. So ara na si madam mo. Daw nagit siya sa saka sa babaw Tanaw tagad di ka ng persa sa tuod yun So, ara nila guys, ang ilang restaurant or karana nila. So, para guys, mo niyang bago nila subong lugar dito na kanami guys. So, namin guys, magturo tambay dira sa kilid kay overlooking ang mga bukid-bukid guys. Kanami yes ang view guys. Very nice. Ara guys na. Ara naman sa ako na una naman sa punta Mano naman na siya man. So guys na ang ilang unting ka murder guys umarang ako nga bodyguard na so guys hanggang namin ko lagi na guys overlooking ang mga kabukiran sa kilid guys so mapuko-pungko kada mag-juice kada mag-coffee kada or whatever ang gusto mo tapos overlooking ang view nga muna guys so baho sa kanami. So namin pagkati guys kay kadamo sa mga hugot dira mga hugot lines nga naka-printa dira sa ilang mga dingding na stop na to karon guys hasta diyo na tanawan nyo guys hasta na mo damo ginati guys sa mga hugot yung mga kanami guys na guys basahan nyo lang guys na na ote Mando pa ka mo? Din pa ko mamakadto namin guys. Usually kung weekend, buong family ka mga kabarkads nyo guys may harapan na siya do balay-balay kubo-kubo sa babaw sa mga tree house na tawag nila na may chikso? Sino naman? So guys na pasaka sa babaw. So dito nga guys ang pasaka pagkatong namin ng view. So, pwede ka man tagapangapi guys na gusto mo. Tambay-tambay ka daw na kanami palbugnaw ka daw kanami guys. Dami ka katambos ng kahoy ka bugnaw kita So, guys na mga hugot mo na hugot lines kayo. Daw kapi ka kung sa isa mapait kung ka isa matamis. Pero hot na hot pa rin. Sarap guys Stress, hug a tree daw. Wow. Kaya kung may palaabi, mano ka? Nga po guys para may chicks Hi! Guys, pwede ka na magsilusan di kayo saka ito si Babo na. Sila daw mga balay-balay di guys under the tree. So, kanami ito guys para mga view sa kilid puro tanom, puro mga kahoy. So basta ka namin, guys, highly recommended guys kung gusto mo sa matawhay nga lugar, kadto ka di sa Igbulawan Farm.
So, katang sa kata. Ba, sweet pa to si Daniel Padilla kag si Catherine Bernardo ba? So, medyo malulaway kag matas-taas ni guys ang agyanta. So, kita naman guys, oh. So, worth it man ang pro ka namin dito yung view sa babaw guys. So, kata. Ay, gangilo na tuod ko guys. Para pagit hugot lens guys, oh. Stop na to sa babaw guys ng mga hugot lines. So ari talaga guys ang ilang mga reminders na guys oh. While nari ka sa Igbulawan farm so hindi dapat mga buya-buy kung mga diin lang ang mabasura para mapreserve ang ila lugar. So manapit na ta guys ah. Ay, sumusuan. Hindi rin tas to nga. So hindi pwede ka tambay diri area guys so picture lang kang marlakat. So hindi pwede kinabawal sa management. So, harap naman guys, oh, na tanan man nga alagyan guys, alin sa dalong basaka, may mga hugot lines nga anamig. So, hindi ka kapanamdum mo nakapoy ka. Harap naman, no? Now, medyo mataas siya guys, mga tindugon isa nga, wayway ka lang kada every step na do, hindi mo kaya. So, kita mo si madam mo na, kaya pa? Kaya pa yay, body puga. Strong si yay ba? Sige tuloy lang ang lakad. So, ang video na tanay guys sa mga kapulakan nila ako kanabi, oh. Wow, video. Panami guys, no? Labay, pundo to dyan na mag-video sa inakabulakan. No, we proceed naman ta. So, let's go. At last, guys, aring ita sa babaw, sang bukid. So, mo hindi rin mga view ta guys yung makita tayo sa babaw, sang bukid. As you can see guys, may hayop-hayop sa banglid. So, ara guys, oh. Mga pito si babaw. Na tong kada ara ta guys nga daw heart to na ara na tapos makita mo da overlooking ang mga kabukiran dira sa kilid. So kanami ida guys nami pag di guys kung madala ka nga drone guys kay makita mo gid ang the whole area nga aerial view sa lugar. So ara guys oh. May net to sa babaw, hindi ka to ka pulupusing sa babaw mo pa picture. Medyo long-halong ka man guys dito, medyo ka basi madagdag ka mo bla. Medyo careful lang po picture ka gamit ito. Jora guys, tudlo sa madam. So, makadto sa unahin guys malatay-latay ito di sa latayan pakadto sa unahin. Kami harap to kuno sa swing ito namin. Ang lang kung madala ito sa swing ito ko bugat na laptop, hindi ba dagdag sa bilas bla? So, ara guys, may mga tent sa dalom sila guys. Pwede ka na mag-overnight kung gusto mo. Or mag-day tour ka lang, tambay-tambay ka da. Pwede man da. So, ara guys. So, ara kita subong sa babaw di sang heart to. May daw net daw ba? Gusto mo na pa-picture da? So, medyo along-along na ka di guys. So, kada medyo gawa. Medyo hindi tambag ikabakod. Nike, ara sa may babaw nga parts, no? Halo na. Basta ka namin. Basta enjoy lang. Kaya guys yun na overlooking naman mga kabukiran daw. Zoom out tang. Ara. May half moon din sila guys. Mapapicture tila karon na. Wala na si Mrs. Umaw gid si iya yung. Buta na yung bag mo yay. Mapapicture ta. Zoom out, zoom in ta. Wop. Sorry, ita na ito Kantuan na yan. Dito nga part sa punta. Picture, video. Wop. Balik ta na. Balik ka na. Wala ba? Kuhan video So balik ta ka mag-video liwat. Basta yun ito guys sa punta guys
Mahilangan mahayo ato ang video girl pero halong yoy ha, halong yoy. Sit mo ka, tas makayoy ha. Ara ang ginambay ko nga swing nila guys yo. Namin niya guys nga swing kay once nga mabugto niya ang iyang higot. Tagdiretso ka kitiya sa dalom pilas ya. Diretso ka na tiya tulog. So, ang advice ko lang guys, halong-halong lang. Pero medyo kung nabugat ka, hindi kita mag-swing ha? Okay? So, naman guys, so, video naman to sa palibot ha, sa kabukiran, no? Para makita nyo kita ang kanamik na views ang Igbulawan farm. So, mag-advise ko lang guys, namin diya makadto, o mga after lunch ka na mabiyahe pakadto di, para pag-abot mo, mahibulbugnaw na ka kung aga, tama iguro kayo init. Kaya lagi sa babaw sa bukid guys, so, lakat-lakat na diyan na yung pabalik ko. So, take note guys wala tigil internet guys kumbaga, talk to each other lang natin guys ang ilang hindi, wala tayo internet kaya hindi nakamalambot sa signal kaya tama ni kalayo ko sa kabukiran nabi. Or ginungod man nila kaya para hindi na ma-stress maka-relax ka kita guys kunwari ka di. Para gulpira may matawag si mo nga may delivery ka di ma'am sa Shopee or may delivery ka di ma'am sa Lazada. So, tayo store mo maguba naman ang imong pagka-relax so ari namin guys pag umanin nila nga lugar sa mong guys nga cottage so may minute pool ini siya guys nga dala araw sa kilitan ng taon na ubaga dipping pool pala guys tapos overlooking naman ang mga views sa dalomo kabukiran kag mga kahoy dira sa kilid so ara guys so hindi ta pwede kasulod na guys kaya hindi kita guess so pwede din ka overnight diri guys pwede gid may guys so mapapicture na ta guys so ara so mga guys so I hope enjoy ka mo sa video ko ha sa daso naman sa daso ng mga suroy episode bye.